Agoy, Ginoo ko, pagka baglot ba aning dalan ani oy. Mabardown sad pud atong beauty ani. Diretso sa ko oy, stress. Hoy, ito ara. Layo na po nun. Hoy, Dam, hold up ni. Uy, tuara. Hold up na po na akong kumpare. Hoy, Ginoo ko, pagkadako sa imong lawas niya mang hold up ra ka, wa ka gabae. Bawal na akong diskarte og trabaho na mang hold up. Sa man, mahatag ka o dili, kay duslakon ta. Grabe lang akong kumpare eh. Mang hold up lang kay bayot pag yun. Unya, pila man imong sweldo ana? Kay mo man kahana imong trabaho. Depende sa ma-hold upan, kung pila ang dala nga kwarta. Hoy, Ginoo ko. Giunsa man kapag padako sa imong ginikanan? Mao na. Di pa eskwela ka sa imong ginikanan sa una. Namayabas ra ka. Dam, wala ko gipaskwela sa akong ginikanan. Wala ko gipaskwela sa akong ginikanan. Ay ultimo bugas, wala gyud mi. Mao ba? So nagpait gyud di ka ayo mo. Grabe gid kapait, Dam. Gikan paghapon hangtod karon wa pa jud kay kaon. Kaluoy pud nimo oy. Unya katong nag-hold up ka sa una, pila man ang pinakadako nga na-hold up nimo? 2,000 lagi, Dam. Oh, sige, tagaan tag 5 mil. Oh, sunod na pang hold up ha, basig madisgrasya ka. Salamat kayo, Dam. Oh, welcome ka ka. Tama na. Hoy, gwapo. Pagabing baya diya ha, kay daghan bayag daotang elemento dira. Sige, Dam, amping pod. Salamat kayo. Kwarta. Sumpad yun ang Panginoon ni ron. Bang, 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 bang. Namatay sila. Ah, tigasan, bet. Ah, nakatumba na lang, natumba. Bet. O silo nang lubot sa isa. Bang! Ah, bullseye, bullseye. Antos, kanan, hindi kalaban dito, bet. Ah! Uy, may kalaban. Huh? Hold up ne. Op, ay glingi. Mupa na imong utok. Kalas go. Na-hold up na punta. Ambi na imong kutsilyo. Ambi na imong kwarta. Op, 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 op. Ihatag tanan. Kasi sikat na imong ulo ron. Sige, lakaw na. Ayaw glingi ha, kay basig mamata ka. Sige, diretso lang. Lah, tuwara. Gi-hold up sa buang. Boss, boss! Nakay nasuotan nga tao diha. Naaman, pero murag hold upper man to. I-hold up gani ko. Naamo ang igsuon nga naliso ba na buang. Kani boss, nagadala-dalam itong baril na dili tinuod. Oo niya magatikatik sa panguldap. Dili gid na siya hold up. Pero tuon sa namo kay nakabuhi dito sa balay ba kay para mo tuman nagtambal. Oh, sige, sige, Ah, sige. diretso na, boss. Ay, buang man di ito. Tara. Tara, ito nang dalon sa balay. Tara, tara. Uy, Burak. Naog na diha kay mo tuman na kag tambal. La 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 la. Sige na. Lamok, lamok. Naog na kay kuan magpa-check up tawag ba. Sa man mo nga kuan uy. Ibili na. Dami ni ako. Tara, tara, tagtag balay.